Andam na ang Davao City Police Office sa ipatuman nga seguridad sa pagsaulog sa Chinese New Year sunod semana nga himuon sa Bucana Bridge. Usa ka gatos ka police personnel ang ipakatag sa DCPO nga mobanday sa seguridad aron malinawon og sadya ang selebrasyon. Wala pay labot niini ang ubang security forces nga ipang-deploy sab sa lugar. And ang ato ang soft deployment sir is mag-start from February 14 hangtod nga mag-ano sir no Chinese New Year set. Mao nang ato ang preparation sir para sa pagsiguro nga ato ang Chinese New Year is mahuman nga peaceful ug successful, walay ma-encounter nga problema sir. And magpahigayon og inspeksyon ang DCPO sa lugar. Una ang ikatakdang selebrasyon sa Chinese New Year sa PEBRERO 16 aron masiguro nga walay mahitabong kakulian. natay gikandak diha sir nga paneling or inspection sir no ang atoang city explosives and K9 unit ana agyon na kanunay sa mga tanan nga event nga dinagko bisan pa og ginagmayan agyon na sila mag-inspect sa venue sa event, especially karon sa Chinese New Year 2 or 3 hours before the event ana gyud na sila magkandak og paneling for inspection sa maong areas. Subay sa selebrasyon, nagpahinumdum ang Davao City Police nga bawal ang fireworks display tungod sa gipatuman nga firecracker ban sa syudad. Hinuon, daan nang gibutyag sa City Tourism Operations Office nga walay fireworks display nga himuon. Nangita na sila og alternatibong pamaagi aron malingaw ug mapanintot gihapon ang Chinese New Year celebration sa Davao City. Hilabi na nga unang higayon sab kini nga ipahigayon sa Bucana Bridge. Dungan sa selebrasyon, ang opisyal nga lighting ceremony sa tulay. Kay ang ato ang city director naghatag ng mga statement sir no nga wala ni pilion nga filean og kaso basta maka-violate sa ato ang firecracker ban. Duna say patuman nga road closure sa tulay ato sa aktibidad. Sumala sa City Tourism Operations Office, ang Chinese New Year celebration sa syudad nagsimbolo sa lig-on nga partnership o koordinasyon sa nasod China ug Davao City. Suportado sab sa Chinese community sa Davao City ang naisgutang selebrasyon o gilauman nga tambungan kini sa mga dagkong personalidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.